Kaparian sa Basilica, kagamahanan sa Dakbayan Sugbo o ang kapulisan nagtigom kag nabuntag aron paghanay sa kahapsay og seguridad subay sa kapistahan sa Balang Bata karong Enero. Si Luan Mirundina sa report. Unang gituki ang seguridad sa mga deboto nga mosimba sa pagsugod na sa Nobinaryo Sugod Enero 10. Kadalanan nga libot sa Basilica dili na pasudlan sa mga sakyanan. Magsilbi na usab unya kining dapit diin mahiling sa kapulisan ang mga deboto nga gustong motambong sa relihiyosong kalihukan sulod sa Basilica. Gihulagway sa mga opisyal sa kapulisan nga mas hanay na kini og hapsay tungod kay nakapahimo sa kahuot. Mauman ang pagpahigayon sa inspeksyon sa dayon ng sud sa Pilgrim Center. Mas luag karon, mas magluag ka karon kay sa katungnatan nato sa mga gate. Ano yung expect baka ma-double replay yung day routine na bumibisita. So dadagdagan din natin yung mga pulis na nakalagay sa tourist assistance desk nato. Girekomendar usab sa kapulisan ang pagpapaong sa signal sa mga cell sites sa mga oras kanus ay pahigayon ang foot procession sa adlawng Sabado ug sa Sinulog Grand Parade. Gipasabot hinuon ni Chief Superintendent Dibold Sinas nga ibalik ra ang signal sa mga cell sites kung matapos na ang kalihukan. Sugdan ang pagpatay sa mga signal sa cell sites 2 ka oras sa dili pa ipahigayon ang mga relihiyoso ug kulturan hong kalihukan. Samtang girekomendar usab sa kapulisan nga padayong ipatuman ang liquor ban ug street party sa rota sa Sinulog Grand Parade. Hinuon, hisgutan pa kini ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Executive Committee sa Sinulog Foundation kang Mayor Tomas Osmeña. Gidawat hinuon ni Father Aladin Luzon, chairman sa Cluster on Public Order, Peace and Security sa Fiesta Senior 2019, ang mga sugyot sa kapulisan aron masiguro ang seguridad sa mga deboto. Mao gyapon atong implement kay ang general natong observation naghatag siya og more improved nga outflow, no, kanang traffic flow ba, mas may proud traffic flow nato. Ipabilin gihapon ang liquor ban kay nakita mo gid atong 2018 nga successful habugaway para sa safety sa tanan nga mga tawo nga motambong sa Sinulog. Lakip sa gihisgutan mo ang rekomendasyon sa kapulisan nga himuong no parking zone ang Fuente Osmeña sa mga adlaw nga adunay dagkong kalihukan sa Pesta Senior. Luan Mirundina, Balitang Bisdak.